So hello class, hello everyone. So for today's video, I will be discussing about the introduction to sampling theory. But before we go through to the main topic, let me read or share to you of our learning objectives. So here are our learning objectives. At the end of the lesson, the learners must be able to, number one, define and differentiate between the parameter and statistics. So number two illustrates the different sampling techniques. And number three, give one example of each sampling technique. Okay, now let's talk about statistics class. So statistics is a branch of mathematics that deals with the theory and method of collecting, organizing, presenting, analyzing, and interpreting data. So, kung maingon gani tag statistics class no, diha na magsud ang pag-collect sa data, pag-organize sa data, ang pag-analyze sa data o pag-interpret sa data. Okay? Okay, now, in statistics class, it can be trimmed down to three phrases. So, number one, data collection. Number two, data analysis. And number three, data interpretation. So for data collection task, we can collect the data based on the respondents. So just like one task, no? Just like sa inyong performance task 4.1, wherein nga mag-collect mo og data no sa 40 respondents sa ilang heights, right? Okay. Now, for data analysis, atugi analyze ang data sa katong pag-collect nato sa data sa katong performance task 4.1. Then we interpret the data. Now, there are two kinds of the statistics class. So number one, descriptive statistics, and number two, inferential statistics. Now, for descriptive statistics class, it refers to the collection organization, presentation, computation, and interpretation of data in order to describe the samples under investigation. So it mostly talk about describing set class, just like kanang sa ato ang previous discussion sa measures of central tendency and measures of variability. Now for number two, we have here inferential statistics. So, unsa man ang naa ng inferential statistics, sir? Okay? It is a statistical tool that seeks to give information or inferences or implications pertaining to the populations by studying its representative samples. Now, this is the part where we are going to infer the data collected and analyzed. So, diha naman sa inferential statistics class, no, diha na magsud silang z-test, chi-square test, hypothesis test sa sunod niyong mahibaw-an na ninyong class sa sunod ninyong discussion ni Mr. Yathen. Okay? Yeah. Magamit yun na siya maayo sa inyong research. Ang kanang hypothesis testing, ang kanang z-test, ang kanang chi-square test. No? Now, let's talk about the population. So population is the set of elements that belong to a defined group, or it refers to the totality of observations or elements from a set of data. So ang population class, no, kung maingon gay tawag population siya class, meaning whole na, no, whole people, whole people. Like for example, class, no, there are matud pa sa katong giingon ni kuan Catriona Gray class, no, there are 104 million Filipinos daw
no, sa Philippines. So meaning, ato ang population sa whole Philippines, no, walay labot sa kanang mga OFW nato nga naa sa laing bansa, sa laing nasud. So mo nato ang population class nga 104 million Filipinos nga namuyo dinhi sa Philippines, or more than 104 million. Now, we have here sample. Now, sample is a subset of elements taken from a defined population or refers to one or more elements taken from the population or for a specific purpose. Now, for sample class, to i-relate at i-connect ang sample nato sa population katong 104 million Filipinos daw. So let's say there are 5 million Filipino who live in Luzon, Visayas, and Mindanao. So sa kanang Luzon, Visayas, and Mindanao class, ang total niya, no, kay 5 million out of 100 million Filipino nga namuyo yun sa entire Philippines. Okay? Nakasabot na ba mo sa sample or population? So, kung ingon ganit og population mo na ang whole na hisgutan, ato siyang generalized class, no? Okay, ato siyang generalize. Ya og kung maingon ganita og sample, ato siyang specific or na part sa um, respondents nga gikan sa population. Okay? Okay. Now, here is our picture of population and sample. So, based sa inyong nakita, class, no, sa population, so daghan ang involved. Just like what I have said, class, whole. Ato siyang i-generalize, no? Whole na siya. Or total sa tanan nga kana nga population, ana. Okay. Now, for sample, so nakita niyo, class, no, nga gamay ra gyud ang na-involve sa or gamay ra nga tao nga nakuha gikan sa population. Muna ang ato ang sample. Okay? Okay. Now, let's have an example class. So 15 passengers on a flight are asked about the quality of the flight attendant's service. Now, what is our population class based on the given information? Is it 15 passengers on a flight? 15 passengers ba? No. Ano man? Kanang 15 passengers class, no? Okay, wait, let me use the pen here. Kanang 15 passengers class, that is our sample. Kaya nga naman, kay tungod nga ang 15 passengers, ipangutan naman. Okay? Ipangutan naman sila about sa flight attendant's service. Okay? So, wala, no? Wa nalabot ang uban, wa nalabot og pili, or wa nalabot og involved ang uban nga passenger. So, ang kanarang 15 passengers mo'y nalabot gikan sa tanan passengers sa flight. Okay? Okay. Let me here. So our population is all passengers on a flight. And our sample is the 15 passengers. So nakagets na class sa difference sa population and sample. Okay, thank you. Now, next we have here a recent survey of 2,625 high school students found that 28% of the students will be classified as obese. Now, based on the information given test, or based on the given information, what is our population? Is it
2,625 high school students. Mhm. Okay. So meaning class no, ang population ano sa kaning nga information kay ang tanan, okay? Tanan nga high school students. Ano man sir? Anong tanan man? Kaning 2,000, okay? Kaning 2,000 high school students class, no? That is our sample. Kay tungod nga gi-survey man, okay? Tungod gi-survey man. So walay labot. So naay part sa high school students na wala naka-appeal sa kanang survey. Maybe na absent sila ana nga time, maybe nangating sila ana nga time or nangikyas no, or basin na na naa sila ana nga time pero di sila ganahan ma-involve ana bitaw. Okay. Now, okay, here is our population, all high school students. Then our sample is 2,625 high school students. So sir, anong wa man na-appeal si 28% kani? Anong wa man na-appeal sir? So kanang 28% class, no? Gikan na siya sa ato ang sample which is 2,625. No? Gikan na siya ana. Kay tungod nga base sa survey daw kuno na kanang 2,625 kay ang 28% classified siya as obese. Okay? Kagets sa ba class? Okay. Thank you. Now let's move on to the next example. So we have here 39 nurses working in the Mandawi City area were surveyed concerning their opinions and acceptance of a COVID-19 vaccine. Now, based on the given information test, what is our population? Sa mga itong population test? 39 nurses. Mhm. Okay. Let me explain test, no? Nasa to siya. Yan, tumoy-tumoy. Here. Ang kaning 39 nurses class, mo niya ang ato ang sample. Nga naman, kay tungod nga kaning 39 nurses, involved man siya, no? Kanang dili biya tanan. Ay ko inaktas nga kanang total sa nurses sa Mandawi 39 nurses, diba? Dili. So meaning naay uban nga mga hospitals nga daghan og sa man daghan og nurse just like sa to ang barangay nga kana bitong healthcare center, so mga nurse man na sila. Ya kana din ato ang kana din sa Chongwa Hospital class, no, daghan mag mga nurse diha. So ay kuing na nga total gid tanan sa Mandawi City nga nurse kay 39 nurses. So dili class, no? Dili. So murag sa kana pong kuan ka side duol diri sa Moa bitaw sa kanang Children and Women Hospital something ana. So apil na pud na siya, counted na pud na siya sa totality nga nurses din nga nag-work sa Mandawi City. Okay? Now, unsa man ato ang population sir? So muna akong ingon class no nga all nurses in Mandawi City. So tanan mga nurse nga gikan or tanan mga nurse nga nag-work dinhi sa Mandawi City. So labot na ng Chongwa Hospital, di ba? Kuan man ang Chongwa kanang Mandawi. Murag kuan mangina siya. Murag sa Tipolo mangina siya sa part sa Tipolo. Kaya sa to ang barangay health set sa to ang barangay healthcare center class, no? Mga nurse mapud na sila. Okay. Now sir, unsa man ato ang sample? So muna siya class. Ato ang sample kay 39 nurses. So out of
all nurses sa Mandaue City. Okay. Now, let's talk about parameter test. So parameter is a numerical measure that describes the whole population. So parameter test is a numerical measure that describes the whole population. So always remember that test population and parameter population and parameter both starts with P. Okay, P here. Both starts with P and they are related each other. Okay. Okay. Now let's move on to the next part. So we have here statistic. So statistic is a numerical measure that describes the sample. So ang statistic class nga muna ang numerical measure nga describe lang niya um ang unsa man ang sample. So muta kung giingon class nga sample and statistic both starts with S here. Both starts with S and they are related each other or they are related terms, same as with um, parameter and population. Now let's have an example. Aron jud ma ibawan gid ninyo test. Let's have a brain workout. Okay, let's have a brain workout class. So di po pasabot ka sa nga kay a big workout mag-dumbbell or mag-push up ang atuang brain. Bibo ba? So pampa-energize na siya sa atuang brain cells. Now we have here the Food and Nutrition Research Institute of the Department of Science and Technology. Wait, wait kasi ako sa back paper. Okay, here. No. Okay. The Food and Nutrition Research Institute of the Department of Science and Technology, the the FN the FNRI DOST surveyed that 14 million Filipino adults aged 20 and above and determined that 80% of Filipino adults are at risk of hypertension. Now, class, based of the given information class, what will be our or what is our population? Kung sa mga population class. Sige, ato i-determine kung saan state sa tuang information. So ana ang FNRI DOST class nga nag-survey sila og 14 million Filipino adults. So meaning class ang kaning 14 million Filipino adults nga nag-edad og 20 and above, sorry, muna ang atoang sample. Muna ito ang sample, okay? So, at least what it is. Uy. Score. Di ba? Wait, class. Na-visit ako akong pen tab. Okay, let me click the pen here. Sige ko. Sa sample. No? So, ana ang
FNRI, DOST class no, nga nag-survey sila og 14 million Filipino adults. So meaning, ang atuang sample class kay 14. Sing tanong jud kay ko namuot yung class kay singot kay ako ang kamot sa pag-use og pentab. 14 million Filipinos. Na nag-edad og 20 and above. So, unsa man ato ang kwantas, ang ato ang sa tawagan na, unsa man ato ang what is our population based on the information. Okay, very good. So, meaning class, no? Ato ang population di ay kay all Filipinos. Filipino adults. Na nag-edad og 20 and above. Okay. 20 and above. Mao sa atong gamiton class medyo isingot ko sa pentab. Singtanan ko sa pentab. Okay, 14 million Filipino adults. I mean, ato ang population kay all Filipino adults nga nag-edad og 20 and above. Ngano man sir, nganong dili man 14 million Filipinos kay tungod class no na kay tungod na kanang 14 million Filipino adults, 14 million Filipino adults kay muna ato ang sample niya. Yan kaning ato ang all Filipino adults muna ato ang population. Kay ang kanang 14 plus no, 14 million Filipino 14 million Filipino adults watakibaw nga naara diri sa Philippines, okay? Wala ilabot ang saman dili counted ang kanang naa sa mga lain countries nga napuyo nga labi na sa itong mga OFW na to class. Okay? Nakagets ba? Okay, very good. Now, let's determine the parameter. Unsa man to ang parameter class? Sa to ang based sa to ang information nga example. Okay. So ang atong contest no based sa to ang information class, ang present lang yun kay ang ato ang statistic which is ang kaning 80%. Okay? Unsa ganito ang statistic class? Muna ang numerical numerical measure nga nag-describe sa sample. Okay? So ang kaning 80%, okay? Kaning 80% gikan ni siya sa tuang sample na 14 million Filipinos nga adults na nag-edad og 20 and above. Okay? Nakagets sa ba class? Okay, so ato ang statistic is 80% of Filipino adults okay, or 80% of Filipino adults nga nag-edad or at risk ito ibita, are at risk of hypertension. So muna itong statistic class.
So balikon nako. So anong naka-come up ta ani nga 80%? So balikon na to class no. So kay na naman tay sample which is our 14 million Filipinos. So ang kaning 80% class mo niya ato ang statistic kay tungod nga kaning 80% no is parte siya sa 14 million Filipino adults. Okay? So meaning ato ang statistic kay 80% of Filipinos are at risk or 80% of Filipino adults are at risk of hypertension. Okay. Now, let's identify the parameter or ato pangitaon si parameter class. So sa to ang information class to, wala na state. Okay? Wala na state si parameter o si population. So ato ang buhaton class, kay na naman tayo answer sa ato ang population, ato lang siya i-describe. Okay? Ato i-describe ang ato ang population aron makakuha ta sa parameter. Okay? Okay. Now, our pam our parameter, sorry, our parameter na bulol man si Sir ni, okay? Okay. Our parameter is the percentage ano, the percentage of adults risk of hypertension out of all Filipino. Out of all Filipino adults nga nag-edad, okay, aged 20 and above. Okay. So muna ito ang parameter class. So balik ko na ako. Anong nakakam up na ni nga parameter? So aron makuha na to atong parameter class no, ato lang i-describe ang ato ang population. Okay? Ato gi-describe atong population. Unsa kay ito ang meaning sa parameter class? So mo man na ang meaning sa parameter kay sa to is numerical measure description that describes the whole population. So muna siya class na naka-come up na aning nga answer para sa to ang parameter. Any questions? Okay, now let's proceed to the next example. Here, a researcher wants to estimate the average death of Filipino women in the last decade and from a sample of 100 deaths. 100 deaths. Basta. sorry class. He obtained a sample mean age of 73. Now, sa tuang kwan class na sa tuang information class, ang na-state lamang yun class no kay ang unsa man ang 100 ang sample nga 100 deaths. Okay? Deaths. Basta ano siya. Sorry sa pagpulol. No, muna ato ang sample. Na-state na si sample, ya dayon na napamagid siya class no nga he obtained a sample mean age of 73. So meaning sa kani nga
nga statement class mo ni ang ato ang statistic. Anong nahimo man siya statistic class? Anong nahimo man siya kay tungod nga ang kaning kuan kaning 73 class kaning 73 kaning mean age mean age unsa man ang mean age sir? Mura na siya og kanang or ang average kuan ba ang average nga death age, okay? Muna siya ang average death age sa kuan sa kantong nangamatay o sa katong 100 nga nangamatay, no? So ang kaning 73 part ni siya sa 100 death, no? Part man na siya class. So nanatay sample OC statistic. So ato isuwat. So ato ang sample kay 100 death. Here. Then our statistic is the mean age the mean age of 73. Okay? Gikan sa kanang 100 deaths. Okay? Now, atong pangitaon ka si population o si parameter. So, na-state ba si population o parameter sa to ang information class? Wala. Okay? What na-state. So, atong buhaton class kay wa man na-state si population, ato siya i-generalize, okay? Ato siya i-whole para natay answer pod ni parameter, okay? Okay. Now, ato i-understand kas atong sabtong maayo. So ato ang population di ay kay unsa man all Filipino women. Okay? It's Here. So it's all singot jud kas. Sington jud ko. Okay, it's all Filipino women who died, okay? Wait. Ato siyang i-erase. Okay, mura siya dead. Who died in the last decade. In the last decade. Anong kuan man sir, all Filipino women who died in the last decade. So atong sabton ang information class, no? So ang na-statement class kay ang the average death age of Filipino women in the last decade. Okay? Meaning sa kaning statement class, no, nahug siya og sample kay tungod sa word nga sa man na average tungod sa nga whole nga average, okay? Dili sa whole. Naay part lang, no? Naay part sa katong nga matay gikan sa unsa man sa population nato which is sa kanang whole Filipino women nga nangamatay nga namatay sa katong last decade. Okay? Okay. Kay tungod nga na naman tay population class, no? Easy na lang gyud nato ang pagkuha ni
parameter. So unsa man nato pagkuha ni parameter, sir? Ya ato sabton class, no? Ato gyud sabton maayo sa to ang answers class. Sa tulo na to ang answer. So ang population, ang sample, ug ang statistic. Ato silang isabot, ato silang i-connect maayo, okay? So ato ang parameter day class, no? Kay the mean age, the mean age taken from the data including including all Filipino women died in the last decade. Sa awak class, no? Ang ato ang parameter kina na describe gud siya, no? Sa population. So easy ra gyud tayo. Okay? Oh, here. All Filipino women who died in the last decade. So gi-describe sa ato ang parameter ang whole population. Okay? Okay. Now, let's move on to the next topic, which is our sampling technique. Okay, here. Based on the definition class, okay, wait sa class ha. Ako sa ihan ay ako ang pan paper class aron ako'y guide. Okay, here. So, sampling technique based on the definition are utilized to test the validity of conclusions or inferences from the sample to the population. So it is the name or other um, identification of the specific process by which the entities, okay, of the sample have been selected. So ang kanang sampling technique class, no, gikan sa population, natay natay technique sa pagkuha, no, para sa tuang sample size gikan sa tuang population. Okay. So ato rin madiscuss na karong taod-taod kung unsaon nato paggamit sa sampling technique. Okay. Now, let's move on to the random sample. So random sample refers to a limited number of individuals chosen from the population. So limitado siya class, no? Limitado siya sa number sa kanang individuals na gikan nga sa pagpili gikan sa population. Okay. Now, here are the two types of sampling techniques class. So the first one is probability sampling. And the second one is non-probability sampling. Now, for probability sampling class, each member of the population has known probability of being selected in the sample. So it ensures that bias is not introduced regarding who is included in the survey. So meaning class, no, sa kanang probability sampling, walay bias sa pagpili. Okay? Walay bias sa pagpili sa um, sa sample. Okay? Like for example, kamutan ng grupuha. So let's say kanang
10 people. Okay? 10 people. Sa kanang 10 people, ako ang mapili kay 5 ra gyud ka book down. So kanang 10 people class, naa sila'y chance, no? Naa sila'y chance nga mapilian. Okay? Naa sila'y chance nga mapilian. In a way nga dili ta mo gamit or in a way nga dili ta magbias, no, sa pagpili, like kanang kung magpili ta nga, like for example mana ko nga okay kani siya akong pilion kay tungod bright, so meaning bias siya class, no, bias siya sa kanang system kay tungod nga ipili nimo siya kay tungod nga bright siya or bright ng tawhana. How about sa katong uban nga 9 people or 9 na classmates or 9 persons? How about ato nila? So ay kuina sa katong 9 class, no? Ay kuina dili dito sila bright. Okay. So meaning class, no, ang kanang probability something na jud na sila chance, no? Na sila chance nga mapilian o dili mo exist si bias. Okay. Now, let's talk about the non-probability sampling. So non-probability sampling, there is a bias in the selection, and there is no recognized probability that each one member will be included in the sample. So meaning class, no, based sa definition, ibuhi, okay? Si bias naa ang system ug wala siya recognition. No, dili niya ma-recognize kung pila ang probability nga chance na mapilian ang usa ka tawo. Okay? Ana, okay. Sa probability atong pirmihon hinumduman test, no, ato na nang i-keyword, no, ang probability dili mo exist si bias. So fair ang selection, fair ang pagpili, walay favoritism, ana, no, walay favoritism. So sa non-probability sampling, na favoritism class, na bias, no, sa pagpili sa tao, ana, murag og imong uyab char uyab man, oy. Now, okay. And now we're talking about sa kanang types of sampling. Now let's go to the types of probability sampling. So 9 types class, no? 9 types ang probability sampling. So number 1, we have here simple random sampling. Number 2, systematic random sampling. Number 3, clustered random sampling. And number 4, stratified random sampling. Now, let's go to the first one. So it defines as a probability sample in which every member of a study population has an equal chance of selection. So just like what I have said earlier, class, no, na naadjay chance ba, no, na probability ang every person nga mapilian. Okay? Now, example aning class, no, sa kaning simple random sampling. Okay? Naka-remember ba mo class or nakaduwa ba mo anang kanang spin the bottle, truth or dare? Okay. Muna'y good na example class. Ano man? So sa kanang battle class, no? Sa kanang battle, pwede man mo or sa kamong tagsa-tagsa nga group wallet, say 5 mo kabuok na nagduhaan ng spinning the battle. So kamong 5 class, no? Kamong 5 na may chance nga maigo or matumngan sa kana nga bato, right? So walay bias anang selection. Walay bias. Okay. So let's have another example. Okay. So kinsa may nakakita sa kanang Miss Universe Philippines 2022 katong pag Sabado. Okay, di ba sa katong top 10 class, no? Sa top 10. Grabe kababaan atong mga candidates yun, no? Sa atong mga delegates sa top 10. So, lisod, okay? Sa katong nga time class, lisod mo pili, no? Lisod mo pili og 5 para masud sa top 5 nga kandidata, right? Kay tungod nga kanang 10, no? Katong 10 delegates kay naman gyud sila chance, no? Nagyud sila chance tagsa nga maka-enter sa top 5. Ano, okay, nakasabot ba sa ko ang
simple random sampling. Okay, now let's go to the systematic random sampling. So the first element is selected randomly from a list or from sequential files, and then every nth element is selected. So just for example, class, no? Kung nag face-to-face man taron, face-to-face learning ta karon, for example. So kamo naglingkod man mo no, naglingkod mo sa inyong mga lingkuranan, no? Every row and column. Okay. Yan anak ko, from left side, no, gikan sa left side, anak ko nga, okay. I start count 1 to 5. Okay. 1 to 5. 1, 2, 3, 4, 5. I-follow po ang inyong mga classmates. Okay. Then nako'y research study class noon. Then I need respondents. So mana din po. Okay. All three, please stand up. Marog ang katong naka-pick or nakatumong anang nga 3. Okay? Ya, mana di ko okay. Sa katong nga 3, muna ako ang respondents. So dili siya mahugog bias class kay ngano man kay tungod nga na may system, no? Na may systematic. Kung sa mga systematic man sir, mao ang katong pag-count og 1 2 3 4 5. Okay? 1 2 3 4 5 ana. Nakagesa ba po class? Ako ang systematic random sampling nga example. Okay. Nasay kuan ba? Nasay gap or nasay kanang interval bitaw every person ana sa pag-counting sa katong number sa 1 2 3 4 5. Okay. Now we're done sa kanang systematic random sampling. Let's move on to the cluster. Okay, let's move on to the cluster random sampling. So cluster random sampling, a probability sampling procedures that involves randomly selecting clusters of elements from a population and subsequently selecting every element in each selected cluster for inclusion in the sample set. So, ato i-relate test, no? Just like kanang, di ba naman mo class responsibility groupings class. Okay, may class responsibility grouping. So, let's say sa inyong group na may 7 groups, no? I mean, na may 7 kabuok na grupo sa inyong class responsibility groupings. Okay, group 1, group 2, group 3, group 4, and group 5, group 6, and group 7. Now, aron fair, no? Aron fair ang process, ang pagpili, no? Okay, magbunot ko sa bowl. So, let's say, sa bowl, ako gibutang ang numbers 1 to 7. Gibutang na ako sa bowl. Ako siyang i-shake, no? After sa kong pag-shake ato sa bowl task, i-pick ko. Okay, let's say, ang may gawas kay 5. So, group 5 ang nakuha. Okay. Sa kanang process class, dili siya kuan, no? Dili siya kana si tawag ana. Dili siya bias. Ano man, kay tungod nga sa katong every group pareha siya sa kanang simple random sampling class nga nadjay chance ba na chance na mapilian ang every group, no? Nasa nga pag-pick ana bitaw. So let's say ang katong group 5 napilian nako. Okay, napilian ako ang group 5. Ya, pwede man po mapilian si group 1, pwede po mapilian ako si group 2, pwede po mapilian si group 3, group 4, group 5, pwede po ako mapilian si group 6, group 7. So, magdepende lang yun sa kuan ako, pagpili, no? O magdepende sa kung kinsa akong mabunutan, ana. Okay. Now, let's proceed to the stratified random sampling. Sa stratified random sampling class, kuan siya, murag na siya connection sa cluster random sampling o simple random sampling. Okay, now,
Ato na po siyang i-relate sa inyong class responsibility, unsa to? Class responsibility groupings. Let's say class, sa every group, no, naman dyan ay 2 to 3 members or 3 to 4 members, right? So let's say group 1 na 4 members, group 2 na 4 members, group 3 na 4 members, group 4 4 members, group 5 4 members, group 6 4 members, and group 7 4 members. Now, aron pud class no nga fair ang tanan, fair ang tanan. So every group no sa katong list nga corresponding nga names or katong members magbunot ko. Okay, let's say for example sa group 1, okay, let's say class no need na ko og pila man. Okay, wait ha. 14, let's say. Wait. Ano di man siya masukat? Uy, pipo pa. Yeah. Let's say class no, need na ko og 14. Ito siya. Need na ko og 14 nga respondents. Then ang kaning 14 nga respondents mag-base ko sa cluster random sampling or mag-base ko sa katong class responsibility groupings. Okay. Now, sa class responsibility groupings class, let's say nga amoy kato 7 groups, no? So, sa every group na sila corresponding na number. Okay. Diba? Sa every group, no? Every group, ano na to? Sa tagsa nga group na ay 4 members. Okay? 4 members. Okay. Sa kanang 4 members class, magbutang ko sa bowl og 1, 2, 3, 4. Okay. 1, 2, 3, 4. So kana, no? Nagyo sila chance, no? Sa katong upat nga members, nagyo sila chance nga mapilian. Pero duha ra ako ang ma-pick. Okay? Duha ra ako ma-pick. Okay, so let's say na nakoy duha ka buok nga napilian sa group 1 or nakoy duha ka buok nga nabunutan sa group 1, nakoy duha ka buok na na, na bunutan sa group 2, nakoy duha nagbunutan sa group 3, group 4, group 5, ug group 6. So, mo total siya og 14 ka respondents. Okay. Nakagets sa ba class sa certified random sampling? So balik ko na ako ha. Let's say nga nakoy study. Okay. Balik ko na ako class. Nakoy research study and then I need 14 respondents. Sa kanang 14 respondents class, dito ko mag-base sa class responsibility groupings, no? Dayon, sa katong class responsibility groupings class, naman yun na sila every group na 4 members, no? Let's say 4 members every group. So, magbutang ko sa goal, no? Magbutang ko numbers. So, sa group 1 ko magbunot. So, ana. Let's say, napilian ako si 3 ug si 4 or na-pick na ko si 3 ug si 4. So, sa group 2 na po, no? Bunot na po ko. Balik na po bunot. Okay. Napilian na po na ko si 1 ug si 2. Sa group 3, si 2 ug si 1 na po. Group 4, 3 ug si 4 na po ako napilian. So, ni ana. No? So, meaning, ang kanang certified random sampling test, no? na ay part, okay, sa every group na ay mapilian or depende sa pagbunot, ano, no? Depende sa pagbunot din. Wala na exist, okay, wala na exist, si bias, kay tungod na fair man ang tanan, fair ang pagbunot, no? Why favoritism, nga method. Okay, nakagets ba? Okay, now let's proceed to the types of non-probability sampling. So number 1, convenience sampling. Number 2, snowballing sampling. Number 3, quota sampling. Number 4, purposive sampling. Now let's go to the convenience sampling.
So it involves selecting a sample based on convenience, and it is also known as accidental sampling. So sa convenience sampling class, no, kung kuan pa lang ta, si tawag ana, kung naabot ka sa face-to-face, na maka-experience din man ng convenience sampling, labi na sa inyong mga seniors. No? Sa inyong mga seniors nga nag-una sa inyong years or sa inyong school years. Now, let's say, ako, nako'y quantas, nako'y research study, then I need respondents man yun. Yeah. Sa inyong classroom class, sa inyong section, no? Let's say inyong magsugod og klase kay alas 10. Yeah. Naay part sa inyong classmate kay early bird. Ano bitaw? Na musudaan tag alas 9:30, tag alas 9, no? Na. So, sa katong mga nisud og alas 9 class, moto ako ang i-respondents. Ngano man, kay tungod nga convenience man, naaman sila ana nga time ma. Ya ang uban kay wala pa man, is about to coming pa man ang uban, ana bitaw? Padung pa musud ang uban nga classmates ninyo. So biased siya, no? Biased siya sa paggamit nga method kay tungod nga ngano man katura man ang napilian, no? Katura man napilian ang katong convenient or katong naaana nga time, right? Okay. Now, number 2. Let's move on to the snowball sampling. So it selects samples and asks them to refer you to others, which is known as network sampling. Excuse me. Okay, ang kaning snowball sampling class, mura ni siya og kuan. Mura ni siya og kanang front row. Okay, let's say front row. Naka ibaw pa mo ang front row class. Kana bitaw, grabe ka network nga pag-market nila. Kana bitaw. Like for example, no, ako'y gikuan, ako'y gi-refer nga client. Okay. Gi-sell stock nako ang usa ka client. Na katong na po nga client, napod siya gi-sell stock palain ana. So mura siya og kana nga process. So ato i-connect, no? Ato i-connect ang kanang snowballing something. So kanang snowballing something class, like for example, ako nako'y research study, then need ako ang respondents, then isud ko og kanang line na section niya, wa ko kaila, no? So gi-interview og kuha ko og data or gihatagan ako sila og questionnaire atong nga section nga wa na ko nakaila. Dayon sa kato akong gi-interviewan o gihatagan nga questionnaire, iya na pud tong ipasa sa ihang mga kaila. Ana bitaw, mura siya og family tree test ba, na siya mga roots, ana bitaw. Na siya mga connections sa ihang mga kaila. So, gibuhi si bias ana test, no? Gibuhi si bias ana. How about sa katong kanong nibuhi man siya, sir? Kay tungod kay dili man siya fair, okay? Di man siya fair tungod nga sige ra man siya og kanang sa tawag na sige siya og refer sa lain ba, gi-refer niya sa lain niya nga amiga, nya kato iya pud lain amiga, gi-refer na pud niya sa lain na pud nga amiga, ana bitaw? Mura siya og network tree something. Okay, now let's proceed to the quota sampling. So unsa man ang quota sampling, sir? So quota sampling means to take every tailored sample that's in portion to some characteristics or trait of a population. So like for example, that's no, sa inyong research, okay? Yeah. Need mo og respondents. So sa pag ninyo og respondents, nag-set mo, okay? Nag-set mo og standard pila ka buok ang inyong respondents na inyong waon. Like for example, ang inyong goal sa inyong research kay sa inyong respondents kay kuan kanang 100 ka buok
100 respondents. So kanang sa 100 respondents class, inyo siyang gitunga, no? Gitunga na ang 100. So ang hitabuan na class kay 50 ka book respondents na male, 50 pud ka book na respondents na females. Ana, no na siya quota ba na nag-set mo og standard pila ka buok na inyong kwaon sa um sa kanang na na research sa respondents. Okay? So nibuhi gyapon ang bias ana class kay tungod nga anong nabuhi man ang bias sir kay tungod nga nag-set man mo og quota, no? Nag-set man mo og standard nga na dili fair ang tanan, no? Walay equal chance nga mapili ang tanan nga mo participate ana nga respondents. Okay? Okay. Now, let's proceed to number 4. So for number 4, purposive sampling. So purposive sampling, it involves selecting sample based on his or her own judgment. So diri class, literal na nabuhi yun si bias, exist yun si bias. Nga naman, kay tungod sa iyang his or her own judgment man. Like for example, class, no? Like for example, need mo og respondents og kuan 10 ka buok na nahog siya og quota kay nag-set man mo og standard kung pila ka buok. So naghug mo na nikuan mo ana class, no, na nahog gyud siya og quota something. So for example sa kanang 10 ka buok nga respondents. So sa kanang 10 ka buok respondents class, namili mo no, namili mo kung kinsa inyong respondents. Like for example, okay, si Juan de la Cruz akong gipili kay tungod bright siya. Okay, si Maria Donora de Teresa akong gipili kay tungod nga kibaw siya ani nga research. Kibaw siya ani nga unsa ang pag-answer sa moang survey. So naay kuan class, no? Sa base sa kana nga akong example, nabuhi, okay? Nabuhi si bias kay tungod na siya favoritism ba, dili fairness ang pagpili. Okay? Dili fairness ang pagpili, walay equal chance na mapilian ang lain. Ano bitaw? Nakagets ba? Nakagets ba class? Okay. Now we're done with the types of probability sampling and non-probability sampling. Now let's discuss about the methods of collecting data. So number 1, you have your direct or interview method. So mo ni siya class, no? Sa inyong research class, no? So mo ni inyong buhaton, okay? Mabuhat yun din ninyo. Mabuhat yun din ninyo day sa pag-collect sa data. So kaning direct mo na ang pag-interview or interview method kana bitong diretso dayon. Okay? Diretso na dayon ba? Mag-interview dayon ninyo ang respondents kung unsa man ang inyong statement of the problem, no? Yeah. Number 2, direct or questionnaire method. So direct or questionnaire method, like for example, kamo na-provide mo questionnaires para sa inyong respondents. So that's indirect. Kay tungod nga kuan kanang basin nga ang katong inyong respondents diha siya mo answer kung naay time, no, or naay free time. Okay. Number 3, registration method. So registration method usually kuan man jud ni siya, murag mahog ni siya sa kanang online, no, sa online pag-process. And number 4, others. So napay lain mga pagkuha class. Like kuan class, no? Like kaning registration method, like kana bitaw magamit mo og Google Form sa kana bitaw igo na lang pag-entry sa mga unsa tawag kana sa mga data bitaw nila. Like kinahanglan pa gyud ka mo login, no? Kailangan pa gyud mo login ang respondents sa ilahang Gmail aron maka-access atong unsa man atong link na inyong hatag sa Google Form. Okay. Now for others, we have observation, then we have
telephone interview. So pwede ra siya nung ang kaning telephone interview mahug siya og unsa man kanang direct method. Ang kaning observation class mahug pud ni siya og kanang indirect. Okay? Mahug siya og indirect. Yang kaning experiments mahug pud siya og indirect. Okay? Now, we have here the methods of presenting data. So number one, textual method. So based on the text, sa pag-present of data, just like sa atong measures of central tendency, no? Type ng ana. Number two, graphical presentation. Unsa man ang graphical presentation, sir? So just like sa inyong Quantcast, no, sa inyong unsa ba to nga PT 3.2 ba to? Katong gipahimuan mo og histogram na, no? Na siya graphics class ba? Na siya table or na siya kanang mga like bar graph, line graph, ang pie chart na. Okay. Number two, tabular method. So tabular method mo to katong gipahimo mo sa inyong PT 3.2 o kuan or 3.3 ba to? Okay, 3.3 or og kanang PT 4.1 kadto bitaw nga i-table, okay? I-table ang inyong mga data nga na-collect gikan sa respondents. Number 4, semi-tabular method. So semi-tabular method, so it's suitable nga may part nga text na may part na tabular siya or italic, okay? And now that's for today. So let me end this session or this video with a quote. Action is the fundamental key to all success. So dapat lang yun class no nga more inta og action, no? Kay aron na kita tanan malambo. So ako pud mo share pud ko sa og motivation quote ani class, motivational quote. So katong pirmi na ako nga i-chat ninyo nga unsa to? The power of will to live intends not just to survive but to excel. Okay. So that's all for today. And thank you everyone. And I hope na makita ninyo or malantawan ninyo kaninga video aron pud na mo'y idea. Okay? Na mo'y idea sa pag-answer sa inyong PT 4.2. That's all for today, class, and goodbye. Thank you, everyone.